Kinsay nagunit sa mga yabi? So ipahibalo nato daan nga ang tanang bersikulo sa Biblia puro pasumbingay. Og nagkinahanglan kani sa dugang pag-usisa og dugang pagsabot. Og bosa gidasig ang tanan sa pagbasa sa maong Biblia. Sugdan nato sa Matthew chapter 16 verses 17 to 18. Sa maong bersikulo, ang ngalan ni Peter nagrepresenta kini dili lamang mismong lawas ni Peter kundi tanang lawas sa katawan sa tibuok kalibutan. Og ang bato nagsimbolo kani sa maong kasing-kasing. Diin ang balaang espiritu ni Jesucristo og ang espiritu sa tao naghiusa. Kana mao ang akong pagsabot og ang akong testimony. Sa science, sayo nato natun-an ang maong anatomy of human body. Susama usab kang Jesucristo, gitun-an usab niya kani sa dihang nakig-uban siya sa mga taong nagstudyo sa astrology ug ang enerhiya sa maong lawas sa tao. Gitun-an ang tanang organs ug ang functions ni ani. Na ang lawas sa tao mao ang iyang sagradong simbahan. Na makita nato sa 1 Corinthians chapter 3 verse 60, sa Matthew chapter 16 verse 19. Makita nato nga iyang gihatagan sa maong yabi mao ang kita na iyang katawhan. Bali-balihon man ang langit ug yuta. Nakasulat, hinagiban, pulong sa Dios.